Grabe ngitas panahon oy. Atuan lang gini ibulad atong jacket ug mga sinina. Ipidating basa ah. Tin akong singuta. So yun, what's up mga Mr. Sweat? So naanaday mi diya karon sa payag nilang kay Marlon kay mananggi mi sa ilahang mais. Pasensya na kayo nga wala ko ka video ganiha pagika na mo sa balay kay apikin gyud kayo sa oras. Then si mama excited na kayo nga mo sanggi giandam na dai niyang toksi og gihanang gihiktan og pisi kay dili mahagbong siyang mga daliri. Then si papa po nagbuhat po siya sa iyang toksi. Then si kay Marlon nagkabit na sa iyang solar system aron hayag iyang payag inig kagabi. So ayan mga ka Mr. Sweat, so naka full battle armor na ta. Kaya akong gisampungan na akong naong karon dito sa mut og kalagong tungod sa init. So ayan maagton ta ridtua sa maisan. Daghan lagi kog dala ra mga extra nga mga t-shirt ug jacket no kay in case of emergency grabe gina ako kasing tanon mao ganing bansa ka na akong kagalingon og Mr. Sweat. Sweat ang in English sa singot. Lantawan nyo grabe gid ka init sa panahon mga ka Mr. Sweat. Kipirti na yung layaa sa mga mais. Malaya ang gana sa init. Nagatik-atik ka ta. Maninood po rin ka. Unsa nagtaon ka diha? Alangan man ikaw man. May pang maghilom na ta. Aw mas labing maayo. May pang mag-focus kasi mong pag voice over draw. So lantaw na ta mga ka Mr. Sweat no. Og dagko bagid ang pusuan ni nga mga maisa ni. So dili kay siya dagko pero bahala na basta kay naalang gyud. So ayon mga ka Mr. Sweat, so magsugod na mi og pananggi kay medyo murag sakit-sakit na gyud ang init nga mo dapat sa panit. Grabe. Grabe mga ka Mr. Sweat. Init kayo, stang iga nga. Kasi labot na mo. Parang lang gani kay medyo hangin-hangin siya gamay. Magilis dahil karon kay grabe na akong singot ah. Basa ka kang sanina. O ano po na to na itong purong. Grabe nung basa ano. Sila mama to pa dito. Akong gitawag nga mag-relaxa. Anyanda sila tiod-tiod. So kung inom sa ko dahil grabing uhawa. So, ma, inom sa tubig! Gamay lang biya kayo eh. Kamot jud kay wala man tay timang mahala sa bugas karon ilang natay pa pagaling gamay ani bahin tingla para sa pan maisan mga ka Mr. Sweat. Lapad magiimong ilong ang maisa na madnoo. So ang oras pa rin na to karon is alas 9:54. Mga sigurong nasanggi na karon is almost hapit na siguro to marag 5 na siguro to kasako no. Amo nang gikuhaan la og pakpak. Magilis ako kay mobalik na pud ko karon. Kaya nga makaagi-agi pa may jutay. So marang ko gilis na Mr. Sweat, so mabalik na ko rito. Di sinsya kayo dili ta ka video while nanggi dito kay piting inita kasi mubuto tong cellphone ay bratohon rabi ani. Kunya walay magunit, walay bigkuan. So lisod bug kayo pag video dito while sila nagtrabaho. So ato. Trabaho na ko, so peace out. A few hours ago. So ayun. Kapit naman yung umari ang alinya. So wala na ilang itiwas. Sabi ka ikaw, may ilang tagtubig. Hilak sa kapitinita. So ayun mga ka-Mr. Sweat, so mabalik na mi rito og pananggi og mais kay tapos may maniod turod. So yun, peace out. A few minutes later. What's up mga ka-Mr. Sweat? So relax na may kay maniod to na. At na mama. Atong oras karon is alas 11:28 na. Tama po sakit sa init. Sila. So dito may maniod to sa kuan. So may payag among gitambayan ganiha. Dito. So relax sa may gamay. Mado naman dito sa payag mga ka-Mr. Sweat. Nindot nga itong bagong kung ano na Mr. Sweat. So grabe yung pagkasaktuha mga ka-Mr. Sweat. Kaya pag abot mo sa payag na niudto na sila kay ganiha rin may gitawag o kami kadungog. So ayun, di man naman tagkaon sumlingkod rin sa kilid magpahangin sabay ring hingi ki og dinagko. Kay pertig yung pagkalamiya sa siniga nga isda. Then pagka maglugit sa kikitog then tadre relax sa karon nga boilo na po doon niya. A few minutes later. So yo, what's up mga ka-Mr. Sweat? So, balik na mi dito. Danggi no, bahalag init pa kayo kay alauna na. Oh. Init to jud tanan. Grabe, kainit.
Ito na may sa ubos. So, dali na tayo butang ang gamit mga Mr. Sweet kay Landong. Ang tubig. Ara. Grabe, initag yun. So, yun. Nananggi na So, peace out. A few hours ago. So yun mga ka-Mr. Sweat no. So grabe dili yun makaya ba. Kaya grabe yung perting inita yun yung pagtama niya. Nabgi isa kalampinig nilabok sa kong mata. May gani kay dili ikuladanon og mga paak sa lampinig ba. Wala kay ni huba. Dili pa na ang background kay bago pa. Unya na. Di ba mura ka nag-snipe permente? Ayog sabara bulgara ni huy. Ay, sorry. So muinom sa tama ka Mr. Sweat no. Kasi grabe yun perting pagkauhawa man. Grabe awa ko no. Grabe siga kayang adlaw ba. Hahay. So lantawan niyo grabe gid bay. Palutan akong kamot. Lisod yun hindi taanad mananggi no. Pero sa akong taon mahal maging bugas. Ug naap lang tay pampalit lang unta. Kaya ra unta kayo. Yeah, mga Mr. Sweat, tungod kay dag-o naman kayo. Bisig mo ulan na tayo pitinita niya. Nagyan pitinita tong pikota. Tandama itong lampiniga. So muli na may karon kay pitid ang lisudas dalan bisig mapitan mig ulan dang uga. So durang amo mga paano? Mga mais tapukunon pa badaghan kay dito nagkuan. Mabalik pa mi diri ugma. Dungaga na mo ni. Mo pon itapok. Yan ha sa kingon ay hato dito. So yun lang mga Mr. Sweat. Paki-share ko nga video. Yes, ugwa pa ka naka-follow, i-follow na lang po. So palihog na lang kung follow. Salamat. Nya paki-share sa video. Dahil muli na may karon. Sige nagdalugdog mga Mr. Sweat sa biyahe natin. Kung nagustuhan nyo ang atong video or vlog or mga ka Mr. Sweat, pakishare na lang po sa itong video intang kay maraming tao na atong kalipay na mo share niya, na mo react, mo comments, maraming tao na atong kalipay sa vlogger ang ganahan po ta magbuhat og vlogs or videos mga ka Mr. Sweat. So salamat kasi yung paglantaw ha. At atangin nyo ang part 2 ang day 2 ani among pagpananggi mga ka Mr. Sweat kay ako pang edit una lang ko ni upload kay aron nga dili kayo medyo taas-taas no. So yun lang mga ka Mr. Sweat. So God bless you. Thank you for watching.